50,000 na ni. Kailan man di ka? Ani, 50,000 na ni. Kailan mo kwarta? 100,000. 100,000. Ikaw, napakoy kuhan na rin. Basura. Palit pa ka? Ako na ipon ni, tinuot na 100,000. Agrista ba naman? Sakto na. Niya, manigurado lang na kay ikasal niya man. Sas, boy pa. Nasa sud. Hey! Sas, boy pa. Boy pa, may pangitan yung boy pa. Uy, bata! Ano na makadra? Ay, pagsaba ha! Hindi ka tumusumba itong bata. Dili ranay, ako mo ito pagumangkon. Ha, di naman yung basura dito. Dire. Sige, sundan pa. Baby. Ayo. Ay, palit sa basura. Boss, boss, sorry, boss. Asa ba? Baila ako na be! Tagal. Palit siya. Mas, fight ko basura. Ili man. 30. Nadamil. Ito. Sige. Salamat. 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 Pulis na, pulis na. Soy, asa sila ko soy? Ano dito ay? Ano soy? Kapakas. Ano ka soy da? Soy, soy, soy. Ano ito ay? Balik ka. Hi guys. Hi guys. Kining among buhat nga video ay para kalingawan lang. Pwede 2 seconds. Ito ba yun? Kining among gibuhat nga video. Oh, ikli may tura ka. Kining among gibuhat nga video. Pwede go. Lumpan ko. Kanina? Kining among gibuhat nga video ikaw. Pwede go. Sino yung video? Balik. Sino yung video? Kining nga video na lang. Sino yung video? Lingaw-lingaw lang. 1, 2, 3 go. Para lingaw-lingaw lang. Para lingaw-lingaw lang. Pwede go. Ayaw mo pag seryoso. 1, 2, 3 go. Ayaw mo, sige, pangyayaso. Balik. Ayaw mo pag seryoso. Ayaw mo, sige, pangyayaso. Ayaw mo pag... Ano din sa paling kamera doon? Pwede 1, 2 go. Ayaw mo pag seryoso. Go. Lingaw-lingaw na niya mo. Balik ko yan. Lingaw-lingaw na. Lingaw-lingaw rin na mo pa.